Bismillahirrahmanirrahim. Sa manina, ami ako matanong sa ginga ya pagaktualan tanong sa kapay ko sa bangkay. Ginga ya kuan, ginga ya gapas na di tayo di makinanglan. Ngayon to na katabulabo ginga ta aksident. Di na ba peso ko na ba aksident? Kuta no si sa ipanag-unsaya. Isa pa na hadaparo na para di pa asol so egg ing atangilan niya na pinag-ano sa mga ito pero pinag-ano sa mga ito gimambu ging ya ngarian na tigunon mambu ging angirong ya para so kuana agi para gimu tua egg na dirun makasol so kuanta na rin pasin ka kuan na sama niya may ako matanong si lain niyo kailangan nakasasapungan sa aurat agi ko tua bangkay da makapang di liter tapon di tanway pag aktual tanod na tunay ni na tunay so titud na ikidi ko sa agi mo tua bangkay siguro tanong si mga puni datan pa panutik ana pagampagan ni panggulaulan tanong na pelulumpiwan na Tabula bugi mo tua bangkay kapanya to si Leo di na kabuburingan dan no to pungo nagi mo ta mga resik nagutan no bupagpun saya ko kapigutan so mana na pagunan ka nagi pemanganokuan naging mga lima niya so ini yan pungo ano na pelimpi ba na abidi ko na mi ali Rasulullah ang to 5 min al-fitra 5 kama manusia udina 5 kama muslimi na padu naging ito mga pituguin na udi na padu naging ito kapangano ko mana na tigumang ulama di malpas sa pitugui abaga di makapangano ko so penso irkian na sunata panuto not full ibot na badatuan na berbasa no to para madaw naging ito kawan tunay ni ba na mga bukian para sa muslim amay mambuto ka makapal barat na mala mapuro di pa naging kaya gi pumutun sa sharib susuman na dataro to na kuno no to na wala kutan sa belid balbas na kuno no to ka para malumpio so ito pangiluban nga di mga resik sa ging kaya puan lawasyan natong ano ko gila ko na subangkay may tipam apkasakit din makapaygoy adi kiskui sumya ka lagi mo tuwa lodien bangal lipateging at mga kapakupukuan sa lima takot-takuan so kapukuan sa lawasa na kalilid na basta adi makapigo so lalayon so taw na di na ditimu-timu na najis o di na marsik so pagunan na pilulumpiwan ito na iniba na palumpiwan sa mga nirong yan sungarian baratubot na mga najisun upama ko ba tunay ini na kuan mangingip sa bulo na kuga para na pa kebegarang harian na kuno no to upama no di naroon din di tano seksa ano ba tano kung kuan nah kemo to na gimo to kapaat kiso pagaisa gimo to may pangano korong tamya nga lalabaton ando to tegu seko kapito hambali na timo no to tegu ni bara sa support di na seko sardit ko kapan yan na tego nun na putus na itelo nun. Kasi kung mga padakapit, na ipalibaduto adin na patubali, hindi na ipalabang sa salakaw. Na bagtelo nun sa iging tuwa, bangkay. Na, sama na nun. May pangano kong tanong, kaya pangano kuhan. So, kuin tanong ron naging tuwa, hindi tar niya. Kaya, apang doon na sa panginga, naging tuwa, aurat niya. Sama niya na kailangan ako sa kuhan. Mugu pa naman na ka guga si recess na di ko na ikuguga sa rokas na masih dala ka rokas sa bala dito ba nililipat yaging kapigwiro na ibu pa kasulod din siya ibu pa kasulod din siya na so kailangan si saging utuwa tunay ni ba na ko ba yun nakakakuan kaandit na sa mga anatan gaya ba na paandit na siya
ika piagi untuk malamak ka malabuda kapal kanda iyan tidak mana kuan matagas na awida kalau to gitikap ko sa raging tagunting bani lilipat ya Anton ini na sasapangan naging untuk auratin mapasado to na kuan ya doon na to tanditer niyan di man begarangan sa naki si ko kuan kung ano na yung mga kasangkapan niya nabuadin dataro to panako tanor na mo to buwan ng ipin na bulon so ako ang na ay pakapunguangon si ko mga datare paandaan na suwata yan udi na suama yan so maraniro si ko kambati to na to ba marani si ko taw sa gimo to abangan so paande nga sa ko ang so bekarang so kanya pagilenga so aurat yan nadadalawan ilan niyo pag aktual tano din okay so gumit nun na yan malungas ang puruan ilan niyo sama no to na malam kaya barat na may pakapangulay pa ma napapanguli sa saging ito kaya wapatian na ay maananin na kuwan malabu daging ito itanurun di king gulalanan sa isang takapaga kung si kuma litar niya so sana ko nga pakatamar balik sama niya miya pa ako tanong sunditar niya. Dito miya litan miya kilang tanong kagi tiguan si ko bangkay na mutu ada taru dala saga. Udi na ba pesibu kada dala saga pina miya kapepe na dala sag ngay no to na sup kada na egg na diru mansunga diri sunap kudutsa to na to ba diri sunap kudutsa baba. Nah Antoni paganesu na naman to kaya pangano ko kagi miya ko tanong sa mga resig paganesu na papanutika Antoni ka papanutika ginasutiktan no pa ko dun ginasutiktan no pa ko dun uban yung lipat mga loksami mga pagaremi subang kay nakanabag yung taka papanutika o na ba nga mbabasa kana uba ay mapipikir na ba nga pelumpiwa aging kaayatian yan kading ka din magaga api aging mo to tinayaman o kami adas ko tiyan na prosa nga din nga dingan kipden ay buka kipden na pagupa ka ng tatin yan na kuso na gitu biga kipden so di nga to kipden ay nga pan ay kipden gitu sa ba pa kapaagiraw tanon so mga ando nga ito na ini na karigu na kalot nira natin naging utuwa bangkay so tuba tanong si kwal na mga nitanong sarila na begitu maanaw to iya kapapanuti ka na iba dato buad na bangkay o pama ito na ini ba na iba dato buad na bangkay si kukapatay niyan na adna kesalatan ang takapilid lagi yung taniwan yan na adna kesalatan de makataros anajis na gitu ipa kaliw tanong nabatano pa aliwas sa taguinin kadita no tukuguga di sa ba pa kana ba ikidio na ba maana niya na uba nga puku-puku adin kata ya sa uray sa potang gina kata ya giiputuwa na sa nispol iqad kuha na pa man na kana ba nga pamampi akong tudun-tudun na medio pa man so mga padna punira na kepatanira siya dataro kudara nira na dadatara ya na pangipon saya sa may tomato pagipon saya sa ging atenian malupenda ka na nga ubad na da makaliw at romiri para dua najis na an umulog an makaliw kasama na nakeda sa garter aging utuwa bungawan yan so iya bu okay miya panakanan karo na suwa yan dan suwata yan na pakipupuan akong sang tauras uududan say berat na datarot na dududuin ka ron na anto na iba na uududin nga si Imam Musa'id lililipan nga siya pa ma na pagududin nga say kauto na gito so anto na iba na wata yan gito so wata yan sa jamaran nirong nataw sama na ito na miyaw sa raging utakang gelap kadikan kailangan sa baka penpengisi saka tugak munggus ka sa lima nga ginaging utuag lab na nga din anto na iniba na mausar so dir ka
tena agi yung tua najis. Nah, sama no to miya pasaduno to miya pasaduno to yung tua anto na ini ba na kaya pakapanuti ka yan mga pada mga ko mga lokstan na tira sa miya kasakuray na kaya so dito doon ang ditar niya sa giroman niya dito doon nuto pa din sambugan ka kung ditar mitikir kon wah nah miya paka panuti ka tanuto miya pa mo pa ibarat ha. Nah, etelun dugro na pagabdasan niya. Timbo ang aging liman yan. Timbo ang aging utuwa. Liman yan na. Pagunaban niya. Okay. So, pa kaya siya apa ma. Napugududan yan. Napugunaban kaging kaya. Liman yan. Mapasada na no. Kasan suka pagabdasa. Di itigtan mo pagabdasan. Aging utuwa. Bangkay. Naging iya. Papa mumuguno pa man. Kenapa mong pagududa ka? Gibu pagunaban ka, mga telo, mga telong kau nabi. Di membuang ngerong yan. Pilih ka ba? Kateri sa egg. Nah, nya pasad na. Nya pasad na abdasing. So mga telo to, mga telo. Mga telo ka abdasing. Okay, nya pasad na. Sukmanso 5 yan akawanan. Okay, mga telo mabu. So diwang yan pa. Diwang yan. Abdas saya gisi kapag abdas sila nagi hindi kapuntan. Ini kapundan. So ulon yan. Napaadiri sunga siya. Sama namanya pasada na naging na ulon yan nakapakaid na. Taguan kasi sa gapas giya para di kasol di egg. So lawas yan. Taguan nga sa gini mga wana. Nah. Patalo ko naging kaya. Ini yan, pagabdasan mambu. Kaya abdasan sa mana. Pakaisyo, bapakapsuhidat ha. Hindi mo ka pakapsuhidat ha, sa ito ha. Miyatay. Dahil ba ka pakapsuhidat? Nabakapsuhidat ka, kanabas kayo miyagabdas. So, dito to, miya pasado to. Pagampaganay, suun ka kukuryan, o kaabdas siro na. Kuan, kalida ka san. Ando sukonan yan. Giya? Gisukonan yan. Gisukonan yan. So, si tanong paguna, may so, kilidin tanong si. Isgid kayo nin gari. Okay, then. So, isgid na yan. Siya kung mga loks tanong na anam ito nila sa siyawarigo. Ngayon to, nadaan nila na magududan sa egg. Mapasa naging ekilidian. Kilid nila man naging natalod no to. Napsiro man na nila no to. Namimbalo ya siyaw. So, ko Islam, nagiya. Ate, arna nga. Kilinda. Ina. Pipe nga. Ate. Sama niya. Nag-iso ko na niyan. Gipagpunan na. Betad nga pa siya. Kalipatan. Gipagunan ka daan sa ulo niya. Pagipos nun sa ulo niya. Ibarat to ad na sider. So sider. Unta sider na gito so kayawa. Ipsimbusang to egg. Para malabuda perlekat ha. Gimu to lodian na kebebasan ng bau niyan. Ipsimbi ng mga loks ng tuwara una paga. Karon na paga na presisa nila na ipsimburi rin ng tuwa iga paga na pagusar nun. So, kunan naging ulo niyan para may puson. Bapesi ko kapigo na sunat na makapasad ka magabdas na paguna nagaging ulo mapasad na kabupulawas. Sama na may pasad tanong ginga ulo niyan. May pasad tanong sa ulo niyan. Saya tanong man pagpunsa man na. Katay. Giikidiyon. Paguna ba naging akawanan yan? Ging medium. Tama roon sa ging inyan. Paguna ba na nag-iip mo sa isa. Katay barat. Ipilala ko saya para ano to ba? Mataro to pa. Pero to na sabon ka sabon na nga. Giya. Pero to pa na ya. Ging inyan. Paguna ba na. So, saya buta man. Para media amya gaganggong. May pasada yan? Santan up mangkalida? Panangas. Atatan. Nagimang buong alambo na, da kapaygu. Ging alambo na da kapaygu. Kates kanyan, kate. Okay. Bang alipat aswata yan na, tiga pendudu ngasan, had na, parap ko na bilalew, naging tabungon yan saya. Si saging aurat yan, nakuguna ba? Sabut sama na nawad na berat na Cebu na nugi na ko penamperlalasan na pelalasan
Miya pasadanan. Di na ni pembetun sa isa. Isa to ribu. So siro man ano to. Betaro to man na media. Nama pasado to na kilidum man. Taman sa makatalo, nagito kaya taro to piya na ayamanan niya na 2,000. Ilang nga. Nga mga di kay lumpiwan ang takada. Ubang alilipate kung takapigo ingon, naging mga erkian. Bangin ni pilipate, kung tagtigar ka, ging iya. Mga pagkupukuan na, liman yan, lawas yan, nagpungo na bananan. Pupungo na bananan, piya. Ging iya ligyan, ging tangilan yan, nagpakaed na mga kuwanon. So mata niya, nagkapaigilan na nakamugoon. So ngar iyan, ibarat to na kapakay mako na bras nun. So emana na, kapigo. Gitu, pikir na kay barat na sakay. Pupigo. Sama na naman kapa, mira to na miya pasadanan. Miya pasadanan, sama na. Miya katalo to Ile nga, ino mga day daan na jis. So ata yan, napakipariksa na ako naging kaya, bangawan yan. Daan na jisun, daan na jisun, alhamdulillah. To na iniba na, miya pasatan. Kato sa niya pa kasi siya. Sige kaya, inusay tanong. Dasama. Kapusan yan, may kapagpus na kano pa mo, mutay katalo pa igo. Naadnap mo ito sa kafor. Di ta kataon sa ging ayngod tan waden. Naipusugo to sa gunta miyatay. Gingo to egg. Nagitipa ka uriya nun. Sa gingo to ikatalo. Gingo to kafor na mamuto to. Para mamut. Gingo to Anton ini ba na bangkay. Anton ini na peg untan. Na, miya pa sa din nun. Kaya kailangan tanong sa tuwalya. So kagi malunga. Kaya mabubasa ini na para Anton ini na kasambian kapag witan danon sa isaging utua kepananon kepantanop man ay tanop man tugalina sama niya mga pagarya pakadadar pada baniyo pakaisya pabisiyo saya dagito sa niyo pakaisya para may postano ya Din jamanan. muntaro na paga na Hindi kayo pakaya sa amin, limusito mo. benda dan bidak no rao na ugi mutua limusito kaya buto hedap na mutua kalakatang mutua Laudian. Kaya hadap saya na inutupiwi kan ka malinis sa Muslim. So kapag ito insyaAllah dabuto ka pa susupa ka iya hadap na nguto akalumpiwir. Nah, dapat siya pad. Mutala na kapur, hindi ka pakaya sa amin, ilay kakamutan na. Mutala na kapur na wanay kakamutan na pad nagpakaya isang biyun. Importante na lumpiwa kakamutan. Nah, sama na namya pa sa duto Bangan niyo lilipati ay buat patatagun siya na so kailangan saya. Ika pa ay ba ano pa kay ugup sa berat na ba ano di pakimintay. Siap tanong to ko bangay. Nasama na nan. Nasimpian tanong Ito kung tanong naging atwali o di na malong. Natunggusin tanong naging ito basaan yan. Atata. So gid mambu di tanong di kapangamang kay. Kuin tanong sa kuan. Ya ulo niya no pa man pamakamaraan. Udah pakai siusin nasi tanong man tugulin. Insyaallah. Pag ilay Amerikano, so buntal, akakepanatanon si kubangay, ito na kamungkusiron. Ito na okay tiyan, ito na buntal yan. Ito na mga taksiyan, anyo maile para di ka nupkergani. Udah pa kayo siusan? Nakapakay din.